Human sa gipahigayong Brigada Eskwela sa milabayng semana, may padayag ang Regional Director sa DepEd Central Visayas kasi sa Luciano Jimenez nga ang pag-polish na lang sa classrooms ang kuwang alang sa preparasyon sa pagbukas sa bag-ong school year. We're done already with the Brigada Eskwela. Nakanda ko Brigada Eskwela and there will be ongoing. So mga polishing na lang siguro in preparation ang mga actually as of now, the teachers are already in school to prepare their classrooms. Dili magyud ta makaingon nga as of now 100% na ta. Kay if today we'll say 100%, tomorrow positively there will be another need nga makit-an na pod no nga kinahanglan i-prepare. Gani matod pa sa principal nga si Lilian Go nga andam na pud ang Lahog Elementary School sa paghangop sa 5,500 ka mga tinunan. We are now ready for the preparation for the upcoming school year for 2023-2024, specifically this coming August 29, 2023. Our school is very much ready, but not 100% as of the moment because we keep on repainting the classrooms and we keep on cleaning. So we still have this weekend to prepare everything. Sa pagkakaroon, miabot na sa 1.4 million ka mga estudyante ang hingpit ng nakapa-enroll dinhi sa Region 7, apan gipaabot nga moabot pa ang maong numero sa 2.2 million ka mga tinunan. Sa pagkakaroon, miabot na sa 1.4 million ka mga estudyante ang hingpit ng nakapa-enroll dinhi sa Region 7, apan gipaabot nga moabot pa ang maong numero sa 2.2 million ka mga tinunan karong school year 2023-2024. Nagkanayon si Jimenez nga gikan sa 5 to 7,000 classrooms, dulan o sa kalibo pa ka mga lawak sa ringan sa Central Visayas ang kinahanglan pang ayuhon dala sa kadaot sa bagyong Odette. Gawas sa kakuwang sa mga lawak, dakong hagit lang gihapon sa Department of Education ang kakuwang sa mga magtutudlo matag tunghaan. Sa laing bahin, gisugdan na ang pagpatuman sa pagtangtang sa tanang posters, decorations o uban pang posted material sulod sa mga classrooms. Kiniubos sa bagong gipagawas ni DepEd Secretary VP Sara Duterte nga DepEd Order No. 21 Series of 2023 kun Oplan Baklas. If di-display nimo tanan ang mga visual aids, na kay mga visual aids kunuha na kuan, o i-display nimo mga visual aids tanan, unya ang mga bata nakita na dinha sige kada adlaw nakita na ang visual, unya gamit nimo ana as visual aids sa tunga, the children, the learners are no longer interested. Sama sa kadaghan ng mga maestra, nakurat pagkadungog sa maong direktiba ang senior high school teacher nga si Crescencia Arellano. Apan bisan pa man, makita nga nahawa na gyud ang mga bungbong sa iyang classroom. For me, nakalitan mi sa memo, but at the same time, nakita sad namo ang positive nga result ani. Do makita nga malinawon para nako lang. So limpyo siya, nya focus jud ang mga bata. Mao na ang akong nakita do siguro ang effect sa uban, especially nga nag-prepare jud sa classroom, grabe ang impact kay ilag kong gigastuhan. Gani atong naabtan ang grade 1 teacher nga si Reyna Marie Cotamora nga masulubong ng baklas sa mga decors nga nakapilit sa iyang lawak. Pagawas sa memo like or order, na-shock ko. Ako lang ha, na-shock gud ko kay hala kasayang dahil sa mga papilit no. Dili lang ako kay murag empty raman ang classroom pero kanang sa uban ba nga nakagasto na kanang wa lagi tay mabuhat. Follow na lang ta sa instructions sa directives kay kanang para nila mao may makaayo gid sa tanan. Kini si Queenie Holigon alang sa MyTV Cebu.